Diyan ay motor. Semuanya pek. Pay tira ning Miguelicious mudagat ka to. Nya hangak. Yun na. Padong ni Osminya Peak. Ay, look yung view. Establish ng footpath diri. Pila pod ka batch mo mag-guide rete kada adlaw te. Karon daghan mo karon kay Sabado. Aw karon. Ah. Karon pa sa adlaw na sugod. Ah, ganyan buntag. Bantay Miguel, ay dog. Ayaw magbalik. Di mo na sa mga hilapot. Ay, ang hilapti. Go, go, go. Oh. Nice na color. Soft iyahang kuwan. Oh, sisiyo mo Miguel. Mura na mag-way guide. Miguel. Mura mag-way guide si Miguel. Gauna-una gino. Ay lagran. Lakaw lang. Kaya ka na ni mo Miguel ang front. Dari ko agi ko kay picture ko Miguel. Sige. Okay. Careful there, doy. Oh. Maluray ka po na. Saka ganin mo kusminya pek. Okay. Kana challenge na diha. Igabot sud sa poste. Wa na na.
Sam, careful. Sakto kasi exercise. Mana? Pilay per head gani dire? 50 unya ang parking 40. Ah. Ha, senior kay discount. Okay. Na. Abot na gani ka na adlaw. Walk in the park. Diri na ni tindahan sukad sa una. Tara, yung peak ay. Tara, may tao. Tanaw sa mong gigian kay bato. Tara. Miguel ayo sa giyangod lagi. Nanay balay diri. Gagang ginatran, di man magilabot. Di na siya mangilabot. Kasi di lang na masakitan. Wana. Welcome to Osmeña Peak. Kana lisod na diha sam kay gravel na sam. Nay baknit. Wala. Oh, plastic. Suro plastic. Careful diha, Miguel. Personal na ni Miguel. Sa New Zealand wag picture ray. No. Lakaw gid nila. Ang mga picture dito mga Chinese, Lagi. Japanese. Pero taga ito. No, wala na Nata the ray. Osmeña Peak.
Jairus, go. Hapon. Oh, pagi Miguel. Ay. Maing hapon. Hi. Ah. Sulit ra ang view. Oops. Camping. Long and man. Careful da Miguel ha, dili mag-jump na kay. Diara mo. Sam. Tubang ma. Adto mong Miguel ko. Nag-out man. Dira. Dira mami. Dira mo. Megs, dira mo ha. Dira mo. Dira mami, smile. Wait sa kay. Kanang Clarong Island. Facebook. Miguel, sali god. Naog mo Sam. Hinay. Campsite. Mong gilaktan, Meg. So, mo na eh. Struggle. Dili, struggle kay mura mo di taga bukid. Hold. Okay, diha lang. Okay, smile guys. Ready? 1, 2. One more. Ana lang. Wait lang. Ana. 1, 2, 3. Ang slipper, mas-slide. So, asa day ang kuan ani? Asa ang boundary ani? Ha? Badyan? Badya naman eh. Badya naman ko nga eh. So, nang dito mang. Para dito siya kapang bago bato. Ah, mao to dito sa ubos? Oh, badya. Ana, sisiu. Usmenya pick. You're done. Oh, pahuway mo da. Ha? Sit down ra mo diha, di na ta magatog edge kay. Okay, gamay pagtaw. Anong picture? As lugsang ante. Ah. Mo na tong gagian. Aw unsa na? Asa pita sir? Kaninda na? Padong sa Patims Bistro. Ah, Bistro. Ayun gagian di makita. Takuha sugod sa bukid. Mo ni bulubundukin. Kita ka bulubundukin. Kana. Ya burol kana. Asa? Bulubundukin. Ha? Ning hamay giputan. Oh. Ay dili. Lambat. Basi mo nang salugsangan nga makatkat. Ah, mo na kanang pahak. Miguel, ayaw diha ka. Ayaw diha, dili ka diha.